Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Okay, so dalay ko ng Diyos karon nga kabuntagon o dako atong kalipay nga siya gihapon naguban kanato sa atong pagpahulay o salamat sa iyang paglugway sa atong kinabuhi karong kabuntagon. So good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. May buntag sa imo kapaglaom nga nagatanaw karon sa atong live streaming. Nilapod kita sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon nga atong kita sa matag buntag alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Apan sa dili pa ta mo padayon ako gigreetong mayong buntag si kapaglaom Judy diha sa Sangi. No, si kapaglaom Christy Mangle nga nagatanaw karon. May buntag sa inyo diha. Og si kapaglaom Fe Bacalian, no, may buntag, no, si kapaglaom Elbet Parlabrica, no, may buntag, si kapaglaom Meli Acabo, no, si kapaglaom Lodi Gaudan, no, nga nagatanaw karon. May mga kapaglaom nato nga kanunay gyud sila nagsubaybay sa atong programa. Og si kapaglaom Nate, si kapaglaom Rika, si kapaglaom Jasser, si kapaglaom Shenray sa CPAC. Siguro nagtanaw sila karong kabuntagon, so may buntag sa inyo diha kauban sa mga faculty and staff sa Central Philippine Adventist College. So may buntag og sa tanan nga managatan-aw sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan nga subaybay sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Ang tigulo sa atong pagtuon karon nagaingon dinhi, pagduso batok sa sulog. Ang teksto makita sa Lucas 13:23 o 24 nagaingon dinhi sa Bisaya. Og dihay mingon kaniya, Ginoo, jutay rabay maluwas, og siya mingon kanila, panlimbasugin ninyo ang pagsulod agi sa pultahan nga masigpit, kay suginlan ko kamo, nga daghan ang nagtinguha sa pagsulod, apan dili sila makahimo. Ako kamo kapaglaom gihangyo sa pagampo before ta musugod sa tuang pagtuon. Langit no ng mga Diyos nga tag-iya sa mong kinabuhi, nagakalipay kami karong kabuntagon. Nagapasalamat kanimo sa kinabuhi nga mo gihatag sa matag usa kanamo sa among katulogon karong kabuntagon. Ikaw naghatag kanamo og mayong panlawas hantod nini mga takna. Ug samtang kami magasugod sa programa sa Pamalandong karong adlaw, samtang kami magahimo sa mga buluhaton amo gihangyo ang imo bulan nga espiritu uban kanamo, maghatag kanamo kaalam. Ikaw magapanalangin sa mga kapaglaom nga nagatanaw karon sa live. Pasayloa kami sa mong mga kalapasan, kini among gitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, sa dili pa ta mo padayon kapaglaom, atong paminawan ang usa ka awit nga mag-prepare sa atong pagtuon karon.
promise, like it's your last breath. Let it fill your heart. When it's all you have left, you gotta believe, you gotta be strong, you gotta have faith enough to know no matter where you are, He is always with you. Never give up, never give in. His only Son died for all our sins, and He will lift you up and hold you in His love. He gave His Son, He sends His love. When the weight is just too much and there's no one you can trust, when it's dark and you're afraid, let the Spirit guide your way. There's so much left to do, a great big world to wander through. So many people in your life waiting to see your smile. Hold on to this promise, like it's your last breath. Let it fill your heart. When it's all you have left, you gotta believe, you gotta be strong, you gotta have faith enough to know no matter where you are, He is always with you. Never give up, never give in. His only Son died for all our sins, and He will lift you up and hold you in His love. He gave His Son, He sends His love. His love is all around you, a fortress that surrounds you. Let Him comfort, protect you from the storm. It's time to start a new day. He will help you find your way to a better place. Hold on to this promise, like it's your last breath. Let it fill your heart. You gotta believe, you gotta be strong, you gotta have faith enough to know no matter where you are, He is always with you. Never give up, never give in. His only Son died for all our sins, and He will lift you up and hold you in His love. He gave His Son, He sends His love. He sends His love. Okay, no? So, salamat sa manindot nga awit nga itong nadungog karon. O nalipay ta nga ang awit maghatag na to kadasig sa pagtuon na to pagpadayon sa atong programa karon nga kabuntagon. Usban ako ang title sa atong pagtuon karon, Pagduso batok sa sulog. Kini siya nga pagtuon na mga kapaglaom nagahatag na tog kadasig o eksperyensya sa mga panghitabo diri sa kalibutan, no? So naka-eksperyensya ko nga naglabang ko sa usa ka suba unya kusog kayo ang current, no, sa sulog sa tubig. So kung dili ka maningkamot sa pagbarog mga kapaglaom, posible nga maanod ka sa sulog sa tubig, no? So mao ni ang gamay nga
eksperyensya nga atong nadungog, nga atong na-eksperyensyahan nga makahatag nato nga ning kalibutan na kusog kayo ang current sa tubig no sa mga palibot nato. Kung dili ta makabarog no sa ato ang pagtulunan, posible no nga madala ta mga kapaglaom. So ingon pa dinhi sa atong basahon sa diha nga atong mabasa nga daghan ang maninguha sa pagsulod apan dili makahimo nan buot natong masabtan kung unsay atong buhaton aron nga kita mulampos. Kini maoy usa ka makasubo nga pahayag alang kanato nga adunay mga mapakyas sa pagsulod sa sigpit nga ganhaan tungod kay sila nagtinguha lamang sa pagsulod og wala sila maning kamot. So kadaghanan sa atong mga kapaglaom karon nga gusto sila nga maluwas no, kung imo silang pangutanon, gusto sila maluwas, gusto sila nga moadtog langit apan ang ilang ginabuhat makita nato mura gihapon wala sila nagtinguha nga mausab ang ilang kinaiya, ang ilang kaugalingon naragihapon sa pagpatuyang sa kalibutan apan gusto sila nga moadtog langit no amo nangingon diri nga daghan ang nagtinguha sa pagsulod no sa langit ng puloy-anan sa ganahan masigpit apan wala sila naningkamot sa ilang kaugalingon nga mousab sa ilang kinabuhi no mousab sa ilang kinaiya. Sige ra gyapon pagpatuyang inom sugal no pagkaon sa mga dili matinlo nga mga pagkaon bisag unsa nga mga pagpatuyang sa kalibutan ilang ginahimo apan gusto sila nga moadtog langit kapaglaom. So ingon pa dinhi usa ka dako og solemne nga responsibilidad ang anaa kanato nga nag-angkon sa pagtuman sa mga sugo sa Dios sa pagpakita sa kalibutan sa atong palibot nga atong hiuyon ang atong mga lakang paingon sa langit. O, tinuod na. Og samtang kita moduso batok sa sulog nga nag-anod sa tanan nan kita kinahanglan nga masayod kung unsa ang atong gipaningkamutan no kita magpadayon paingon sa kadaugan apan ngadto sa ganti nga mao ang langit nung pagtawag kanato sa Dios diha kang Kristo Jesus. Dili kita makapabilin nga walay puas sa pagsukol og makaangkon pa sa ganti. So mao ni nga daghan kayo gyud ang nasayod no nga sa atong palibot no sa atong mga kapaglaom makita nato ang ilang mga binuhatan nga dili tukma no paingon sa langit no nga puloy-anan apan sa kagaw nako gusto sila nga makaadtong langit apan lisod kanila no ang pag-usab kay dinhi sa kalibutan daghan ang makita nato nga himo nato sa pagpahilayo ngadto sa atong Dios no ang mga kalihukan diri sa kalibutan. So muna gingon diri nga pagduso batok sa sulog, grabe ang sulog no sa sala, kusog kayo ang karen sa tubig sala nga kun dili ta maningkamot kapaglaom kita maanod bisan pa sa atong mga Kristohanon no mga batan-o nato daghan kayong mga makita nga makatintal sa atong mga batanon kun dili sila maningkamot sa pagkapyot no sa balaan nga kasulatan pagkapyot sa mga tambag sa mga atong mga leader sa iglesia posible daghan ang maanod mga kapaglaom og dili sila makasugakod no sa paglakaw padulong sa langit nung
puloy-anan. So padayon ta, kita kinahanglan nga mutubo ngadto sa bug-os nga kaupnganan sa pagkalalaki o pagkababaye diha kang Kristo Jesus. O kita sa ingon nagtubo sa usa ka bililhon templo sa Ginoo. Siya miingon, ako mapuyo sa sulod nila og magalihok diha kanila. Ug ako mahimong ilang Dios og sila mahimong akong katawhan. O makita sa 2 Korinto 6:16. Ang atong gusto mao nga ang Espiritu sa Dios sa atong mga kalag. Gusto nato nga atong mga naong ipahimutang kanunay paingon sa langit. Og diha nga atong makita nga ang sala nga niya kanato naninguha alang sa pagahom nan kita kinahanglan nga maningkamot. No? So nindot kayo, ipahimutang nato ang ato ang naong paingon sa langit. Og samtang kita nagatutok paingon sa langit kapag kalaom, kinahanglan atong ubanan, no? Ubanan sa atong paningkamot. Sa ato lang paningkamot kapag laom, suginlan ko kamo, kita tawhanon, kita makasala. Kung ato lagyod paningkamot bilang usa ka tawo, dili ta makasugakod, no? Kaya nga atong paningkamot wala gyapon mahimo. So paningkamot kauban sa tabang sa balaan nga espiritu, pag-ampo diya sa Ginoo, kay siya motabang, no, ang iyang mga saad maghatag natog kadasig, no, sa pag lakaw nga matinud-anon. Ug bisan pa sa mga kusog sa sulog ning kalibutan, maningkamot ta nga makalabang pinaagigyod sa tabang sa balaan nga Espiritu Santo mga kapaglaom, no? So mao ning tambag sa ato nga mga batan-on, sa ato nga mga kaigsunan mga kapaglaom sa iglesia, nga kung atong tanawon daghan sa atong mga kapaglaom sa iglesia nga wala na to makita tungod kay wala sila makasugakod sa sulog ning kalibutan na. Natumba sila, naanod sila ngadto sa kalibutan sa pagpakasala. No? So mao ning ang tambag karon maningkamot ta dili sa atong kagalingon kundi pinagi sa tabang sa Dios sa iyang espiritu nga magagiya, magapalig-on kanato mga kapaglaom. Ang manuluyong manuluwas nagabarog sa imong kiliran. Kana nindot na aron sa pagtabang kanimo, no, nasa sa ato ang iblang espiritu, nasa to ang kiliran na kanunay nagahunghong sa matag usa kanato. Iyang ipadala ang matag anghel gikan sa himaya samtang ikaw nanlimbasog sa pagbuntog sa sala, aron si Satanas dili makadaog kanimo. Nindot kayo nga saad, no, kapag laom, no, nindot ang saad, no, naa siya sa atong kiliran sa pagtabang kanato kanimo o kanako. Ipadala niya iyang anghel gikan sa himaya samtang ikaw nanimbasog sa pagbuntog sa sala, alon dili makadaog si Satanas kanimo. Kay gusto manggod ni Satanas nga kitang tanan dili maka agom, no, dili maka maangkon ang kaluwasan. Gusto niya nga bisag sa ulihing mga panahon may impyerno magani Satanas, no, wala naman siya paglaom sa karong panahon na. Apan gusto niya nga ang tanan nga tao iyang madala nungadto sa kalalaglagan. So kita, mga anak sa Dios, iyang ipakamatyan atong panlimbasugan kay kusog kayo ang
karen sa sala nining kalibutan na. No, panibasukan nato kay ang balang nga espiritu niya man ang iyang saad niya sa tong kiliran. Ang iyang anghel, no, iyang manulunda magatabang sa matag usa ka nato kapag laom. So, mao ni saad nato. Pag-ampo sa Ginoo kauban sa imong pamilya, kay ako nasayod, ako nagatuo nga siya magatabang gyud kanato mga kapaglaom. Nagpadala sa tawhanong kinaiya sa tao diha kaniya aron siya maka-anhi sa tao diha sa tentasyon din ang tao gihampak. Ang makanuluoy nga manunubos nga hitabo kung unsaon sa pagtabang kanato diha sa matag-usa sa atong mga paningkamot. No? Ang manunubos na hibalo kung unsaon sa pagtabang kanato, ako Osbon, diha sa matag-usa sa atong mga paningkamot. So, ingon pa sa usa ka hambalanon, human effort no plus the divine power, maangko na to ang success kapag laom. So, sa gisulti nako, dili lang sa atong paningkamot, kundili pinagi sa pag-ampo, mahayog tabang sa bulan nga espiritu nga makalahutay ta, no, kining ato ang panlakatan bilang usa ka Kristohanon, dili man ni pa pinaspasay kapag laom, kundili, no, kundili paglahutay, no, paglahutay bisag ginahinay ra apan paglahutay hantod sa katapusan, hantod kita makalabang dito sa daplin, no, makalabang ta suba sala kusog kayo ang sulog sa tubig, hinay-hinay lang, no, nga lakaw paningkamot pinagis tabang sa Ginoo, pinagis tabang sa espiritu, pag-ampo sa matag adlaw basa sa iyang balang kasulatan nga natay kaisog o katabang sa paglatas ng mga kasalanan, makalabang ta nga tos daplin o ihatag sa Ginoo ang ganti alang sa matang usa kanato. So sa tanan nga naga-overcome sa mga pagsulay sa katapusan, ingon pa niya, ihatag niya ang ganti, ang korona nga iya gipreparar alang sa matag usa kanato. So nining kabuntagon, I hope nga natay nasabtan, natay nakuha nga leksyon sa atong pagtuon karon kapag laom nga maningkamot ta pinagistabang sa balaan nga espiritu, kay siya kanunay gyud nakatabang sa ato. So aning taknaa sa dili pa ta mo tapos sa atong pagtuon, ato i-acknowledge no na mga kapaglaom na to diri nga nagatanaw sa atong live streaming karon, ato sila i-acknowledge. Niya din si Gigilo kapaglaom Gigilo Cartagena, no, sa Ilihan. Napo din si kapaglaom Faye Bacalian, no. So may buntag sa imo diha. O si kapaglaom Indino. So sa ato nga mga kapaglaom nga kanunay nagtanaw, niya po din si kapaglaom Judy, Judy Tagalogon, no? Watching from Sangi, si kapaglaom Carmelita Acabo, kapaglaom Lino, watching from Bulado, Gihulngan. God bless. So mo ni ato mga kapaglaom nga nagatanaw og salamat nga sa kanunay nagasuporta sa ato ang programa dinhi sa AWR Hope Radio Toledo. So may God bless you this morning kauban sa imong mga panimalay. Kini si kapaglaom Lino nga magaingon, mahimo na to ang tanan pinagi ni Kristo nga magatabang
sa matag usa kanato. So in behalf of our Hope Radio Toledo, atong ginapasalamatan ang atong mga leaders nga kanunay nag tabang sa atong istasyon, si Kapaglaom Charles Nogra nga ato ang presidente sa Central Visayan Conference, si Kapaglaom Lilord Arangues nga ato ang communication director, si Kapaglaom Efren Ortega nga ato ang station manager, ug si Kapaglaom Dwayne Murphy Claves ang ato ang production manager. Ug sa ato ang technical karon si Kapaglaom Lawrence Pantaliano, ug sa tanan nga mga texters no, sa ato mga live streamers nga kauban nato, sa ato mga media missionaries, salamat kayo sa kanunay na pagtabang o pagsuporta sa atong istasyon. So ako mo gihangyo sa pag uban ka nato alang sa ato ang closing prayer. Langit no na mga Diyos nga tag-iya sa among kinabuhi na intakna sa kabuntagon, nakuha mong kanipay o pagpasalamat kanimo sa panahon na mong gigahin alang sa pagpamalandong sa imong mga pulong karong kabuntagon. Hinaot pa nga pinagi sa imong tabang, makasugakod kami sa pag lahutay sa among papangalagad subay sa imong palatukuran. Handom namo nga kami kauban sa among mga pamilya, mga hinigugma sa kinabuhi, magapuyo sa gisaad mo kinabuhi walay katapusan. Panalangin ni ang mga kapaglaom nga nagatan-aw sa ilang panimalay, ang ilang mga pamilya, na sila sa mga balatian, no? Na sila sa mga kaluyahon sa pagpangalagad. Hinaot pa o Diyos na ikaw magapanalangin sa matag usa kanina. Ug hinaot pa ikaw magapanalangin ni Kapaglaom Tintin sa iyang gibati karon ovarian cyst, no, palang panalangini ang mga tambal nga iyang ginainom, nga pinagi sa imong pagtabang mahumpay ang iyang gibati o makabalik na siya sa pag-eskwela sunod semana. Ikaw magpanalangin sa ilang pinansyal, kauban sa iyang mga ginikanan. Pasaylowa kami sa tanan namong mga kalapasan, kini among gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga manluwas. Amen. Og samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mobalik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. Kumusta ka? Ining higayuna, namalandong ka ba? Nining kalibutana, ang mga ilhana, dinis sa kalibutan, nagpamatuod sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ama ng ugma, maoy kapakyasan. Kinabuhi daw ay siguro, apan na kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon,